Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Mojito, please. Manira na mi. Busa pauli na dito sa imong resort. Ay tingali apason ka na sa imong bana din eh. Dili lagi na ako siya bana si Ichiro. Ang dili ko musugot nga mahinayon ang among kasal. Unsa? Shtoy, oy Rolando. Mamati na ako ha. Mamati. At tagan di kagdaghang kwarta. Tabangi lang ko at dili mahinayon ang among kasal ni Ichiro. Unsa? Wa ka mayabag diha. Wa ka mayabag? Ngano ako magdita pauna-una ni magtabang para nimo? Tungod kay ikaw may nihasa ko nga tubangan ron. Sige na, pagunahon na. Say maayo na kong buhato na ron dili may makasal si Ichiro. Sige na ba? Bayran ka sa imo mga idea, okay? Sorry, ma'am. Sorry. Pero dili pa ko desperadong pagkatao. Og labaw sa tanan. Dili ko naong og kwarta. Mao ba? Tanaw lang na to. Waiter! Cosmopolitan na lang, please. Hoy! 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 Asa man ka paingon? Hoy! Pero may tulog man ka diha. Di na diha agianan paingon sa inyong resort. Hoy! Nagpaturatoy ba ning bayan nagdulog? Dagat na ba nasunahan? Naamaw naman ning bayan ha? Hoy! Hoy! Hunong nga po na! Dagat na ba yan diha? Hunong hoy! Hey! Waiter! Waiter, ari na lang diri hatod ang akong drinks, ha? Okay? Hoy! Usa ba siya nasunan ang utok mo, ha? Madisgrasya ka din eh. Balik sa ibabaw. Ayaw, pagbuot sa akong buhaton, uy! Kay man na akong kalipay. Okay? Asa malagi ka paingon? Maligo? Unsa? Asa man ka maligo? Of course, sa tubig! Oo. Ano ka ako mo gipaproblemahon mong bayan na ka, uy? Ang imong bana mo'y hasubla? Hoy! Hoy! Ay paghubo niya, ha? Sabi ka, padungunan ni mo, uy! Ano may gusto ni mo? Maggahon kong maligo? Waiter! Ang cosmopolitan drinks na ako, ihatod na! Wa na'y waiter, may pauli na. Pauli na? Ikaw na lang kuha ka kung mainom. Okay? Hoy, ay paglihok! Maligid ka! Tuan na! Tuan na! Kaya agin mo uuy! Sama ka! Tanawa na, tumba na nung ka! Sige, dali! Kirawan na yun, please. Hoy, wow kasabot anang gipanulti ni mo. Sige na! Dali! Ay, butang ko! Ayaw Maligo lagi ko! ayaw pabadlong ba? Naglagot ko bayo ni mo, ha? Mainom pa ko. Si mo inom? Nagkalisod ka naman ganig lakaw? Mo inom pagod ka? Beer na lang. Last. Pagpuyo. Oh! What's going on? Anong imo naman ang kisapuang si ma'am, brother? Anong nagkahubo-hubo naman na? Anong imo naman ang gihubuan si ma'am Metsube? Sabar ya! Igo karus kumor ko irining buanga ka. Aw, wadi na maghubo. Ha? Bisag naghubo? Ha? Iyan yung kabuang nga nag-beating suit na lang. Siyan! Sige na, ablihan ng kwarto.
imo nang isurya. Ha? Oh, ako ni prisuhon. Hubog-hubog gamay ra. O ikaw, ayaw pag ginubog. Gamay ra. Pagkutaw dito kape, aron mawasan ni bayanan ni. Sige na. Beer na, please. Beer, please. Diya ka. Hoy, Natsumi. Anong hatagan magig ko ni mo problema, bayana ka? Kung magwala ka, adto sa inyo. Dili din sa among resort. Nagsamok-samok naman ka sa akong kinabuhi, oy. Ganong hilak-hilak man ka? So, resulta na sa gisagol mong ilim nun? Bati man ko. Bati ang akong life. Mao na na resulta. Mo inom gani, dili ibutang sa o. Sa tiyan lang. Ay, samay akong sa ni mo. Unsa? Badlungon ka. Mo na isa ni mo nako. Pirmi lang musaka kung dugo kung naa ka sa kong duol. Uy, uy. Sige na, be. Tabangi ko, Rolando, please. Please. Nele ko gustong makasal ni Ichiro. Please. Dili lang ko gustong mabalik sa Japan. Please help me, please. Kung nga nung misugot masab ka nga masabutan ang inyong kasal. Naamaw na ka? Walang kamahibaw sa akong kinabuhi. Wa na ko'y labot anang drama sa imong kinabuhi. Ang gusto ko karon, mamawasan na ka o makapauli na ka sa inyo. Okay? Ring! Ring ang kape! Tuan na! Suka pagyug ka! Punaan man mo akong problema, oy! Pwe! Sulag mo nga puna ka, oy! Sorry! Uli ko gamay. Ulian bitaw! Dira kape ba yara? Pahim na ng bayana! Dawataw ni ba kainit kayo? Ang bebe! Utrosap ka na! Ito ang ginagdain ni bayana din eh! Di sabtaon ba yoy? Yang gusto nga mo inom. Sige, atiman na. Ayaw na mag-chandarumiros ako. Mag-CRs ako. Ring! Hoy! Balik tayo na! Sige na. Imna na ng kape. Armahosan ka. Nga nang gihagkan bang ko ni mo. Nahibaw ka ba? Nga ikaw ang akong first kiss? Ikaw pa ang unang lalaki nga nakakiss sa akong lips. Wailaan. Husto na! Husto na! Ayaw kong sudyay. Wate ka sudyay. Gipahibaw na lang ka. Nga ikaw ang first kiss na ako. O sa hato rin mo. Imo tong sa, kaya nga nung miduol kag balik na ako. Sorry. Hoy, asa naman ka? Pauli ko sa Picas Resort. Peh! Inom mo na ining kape, oh. Armahosan ka. Nga nang isog man ka na ako. Ayaw na lang gud ka sukor ako. Kung dili ka gustong masuko ko, palayo na ako. Ug ayaw pagilak-hilak diya. Kadi ko madaan na. Hoy. Sige na. Imna na ning kape, oh. Huy! Nayati na. Ay,
Natug naman noon yung kanahan, oy. Pweh. Ha. Sa muka gining bayhan na, oy. Samok! Erneng! Erneng! Ay! Utro sabing tawana. Wala mo balik. Tuog naman tingali ni CR. Pweh! Ha! Tagan magbadlungon sa kalibutan, oy. Saan niya siya? Nagkurog man yung maldita. Hain naman itong habol, oy. Unsa man ni? Niya maday ko sa kwarto. Hala, nagbikini pa man day ko. Aray kalapad sa kong na ito alya sa gilid. Naasa bang ako si Nina? Magilis ko. Aray, kasakit sa kong Nagusto mo ka din is the Prince Baybayon. Kasayo ko nimong naglingkod din, he. Angay pa ba ng ipangutana? Aray, kasakit sa nimong manulti, uy. Sayo paganis buntag, hait naman kay kag sinultihan. Uy, si Ma'am Natsumi ng Mikawa sa cottage? Siya bitaw? Di siya makatog. Hello, Ma'am. Good morning. Labad ang akong Carlin. Na ba kayo tambal sa labad sa Oo, na, Ma'am. Kuhanta ka, ha? Dito na lang unta ka mangayo og tambal sa labad sa sa inyong resort. Ang inyong ilim nun ang nakalabad sa akong So, ani ko mangayog tambal ninyo. Sorry di ay. Naibaw ko nga nahasol ka na ako. Sorry. Pero, seryoso ko sa akong gipanulti kapi. Wa ko malimot ini. Ang bahin sa unsa? Nga gusto ko mapatabang nimo. Aron dili mahinayon ang among kasal ni Ichiro. Nganong ako mag-iimo nga sulo, nana? Imo ng problema? Apil ka ini. Kay imo kong gihagkan. Unsa? Misamot nga nawa ang akong gusto magpakasal ni Ichiro. Human ko nimo hagkis ang apil. Natsumi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!